for His wonderful grace, mga kaigsonan. The Lord is so gracious sa atong kinabuhi, bisan, in spite of who we are, what we do in our life, but God really loves you and me. Yan ang na nagiprove, pinaagis paghatag siyang kinabuhi. O giprove na nasamahan, pinaagis paghatag siyang bugtong anak. Now it's our time, mga kaigsonan, it's our turn to prove to the Lord that we love Him, and we are willing to give our life to him, mga kaisunan. okay, tonight, atong ipadayon ang discipleship A to Z. and the uh, question, very controversy nga question mga kaisunan, because naay mga nagnegusyo, aning uh, kaning question nato karon. we are in question number five. and the uh, question that we are going to answer tonight is Is abortion right or wrong? Is abortion right or wrong? So sa ako nag-i-sulti earlier nga naay nanginabuhi ani. Eh. Naay mga patago kay bawal man ni eh sa atong gobyerno. Kaning abortion, abortion is a crime according to our law. Pero naay mga abortionist, mga kaigsoonan nga walay eh. dili sila guilty ba? tungod sa ilang gituhuan nga sayop. So mo is good tonight. Let's all stand. Magampo ta. Our gracious Heavenly Father, we are so thankful, Lord, for this evening. Thank you for giving us the Bible. Nga mahimo namong giya sa pagkaton. Ani nga mga questions nga angay na mong mahibawan, Lord. I pray that you bless our heart. Help us, Lord, nga sa among pagdawat sa imong minsahe. Musud yud kini sa mong kasing-kasing. And we will be able to teach others also. And I pray that you empower me. Please uh, give me wisdom and boldness sa pagwali sa imukulo, Lord. Kabahin aning abortion. And uh, I pray, dear God, that you also bless those who are uh, listening in their in their homes, na sa online na taga ani mo ug nindot signal, Lord, nga dili magputol putol. Salamat kay Lord sa kahimanan nga pwedid namo magamit And I pray that you uh, bind us together, that we can worship and honor you as one. as a Church of oh God tonight. Thank you, Lord. This is for your glory. In Jesus' name, Amen. You may take your seat, please. Is abortion right or wrong? Now, we know the answer already. no? As a Christian, wrong. Say, good. But, can you explain? Kung ino na ka ba, wrong di ay, paki explain Na kay ka explain So, dili kinahanglan nato putlon, kinahanglan nato explain So, unsa may unsa may atong angay katunon ani? So, there are verses in the Bible that may explain mga kaigsoonan that abortion is wrong. Wa gyud na su gisuwat sa Bible nga literal sama sa atong gi katunon ani previously nga wala gyud literal nga word mga kaigsoonan pero naagay mga verses nga magpamatuod nga dapat di jud ang abortion i -allow. Okay? But para sa mga okay lang ang abortion, mo ni ilang baruganan mga kaisunan. Pro abortionist argue that an embryo is just a mass of cells and tissue. Simply part of the mother's body. Muna ka kapait To them, abortion is nothing different than a tonsillectomy. Sa man tonsillectomy, kanang, ang kang tonsil ba? Tonsillitis. O, oh, wala yung kailanginan, ano, ang tangtangan kang kidney. Because it is just part of the body. Ngagikuha lang. Wala yung ingon, ngagipatay ang kinabuhi. So they believe, mga kaigsunan, that there is no life yet nga na form pero mauban ay giingon sa Bible mauban ay giingon sa kamatuuran ilan ang baruganan and that is why uh, naagi mga tao nga mudagan sa abortionist but they have their own reason maybe naulaw sila kay uh, walay amahan ang ang, ang, ang bata so mu mugawas ang bata sa kalibutan nga walay amahan nga matawag no? So dindagan sila ngadto sa abortionist. Ang uban nga nahadlok sila mahibawaan ni mamag ni papa kay pahunungon ko og eskwela. Kay mao man kasagaran pag nagdormitoryo dali ra kaayo ma, ma ani nga klase mga kaigsoonan nga problema. Amen. Lamay barkada, inom-inom, ingon na after that, lingaw-lingaw, after that, naburos. Oh, kinsa may amahan? Unya yeah, estudyante pa. So problema kayo na sa mga estudyante, mga kaigsunan. So they run. Mamanay kasagaran, mudagan o abortionist. They wanted to hide their sins. In the expense of a life of a child. padung magyan mahimong bata. So that's murder already. Para lang matabunan ang A sala nga nahimo mga igsuon. So, atong basahon o atong tultulon sa Bible mga kaigsunan para mahimasmasan ka ng mga tao nga nito nga ang abortion is just okay. Naman ka? Tonsilik to me? Parihara sa abortion? No? Unya ka lang, magpatangtang ka o ka lang. Pwede tang tangon baka nang appendicitis ang uban kani mag-donate sila Tuyuan, gyud nindot ilang kidney ipatangtan nila kay i-donate nila sa uban ang uban ibalik niya. <laughs> buhi pa sila gyapon pero mga kaisunan, abortion is dili siya parehas ma-explain na atong ato sa basahon ang ang ato sa uh, kanang sudlan ang unang punto mga kaigsunan to prove that abortion should not be done. Number one, according to the scripture, is that life begins at conception. Ang kinabuhi nagsugod samtang gisabak pa ang baby. Ang kinabuhi wala ni sugod sa diyang gianak na kung kanus-an ni na ang bata samtang naa pa sa sud sa tiyan, according to the Bible, naa life daan. Naa life. So meaning, kung imong kuhaon ang bata, nga dili sakto sa panahon, which is called abortion, patyon ang bata, or tangtangon ang fetus sa tiyan, para dili siya mahimungso, nagpatay ka o kinabuhi. And that is why it is murder. Let's go to the book of Psalms. Psalms 139. Psalms 139. Subay lang sa mga brisikulo ng atong tunan mga kaigsunan. In verse number 13 to 16, tanawag, Unsay gisulti ni David, aning a portion sa Bible. Magsugod sa 13 hantod sa 16. For thou hast possessed my reins, thou hast covered me in my mother's womb. Asa nag in my mother's womb. So naaanay mga panghitabo sa kinabuhi ni David. Sud pa lang sa tiyan. 14. I will praise thee for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. Dara? Dili lang kay naay kinabuhi na daan na apasasun sa tiyan, kundili, that is the working of God. Kita wag itay, wag itay kalibutan unsay na itabu diha sa sud sa tiyan, mga kaigsunan. But it is God who is working. Nga ang usa ka bata matibuok diha sa tiyan sa inahan. It is the working of God according to verse number 14. It is a marvelous work of the Lord. Narinig niyo si David, fearfully and wonderfully made ang iyang pagtawag sa, sa kanang bata sud sa tiyan. Amen? Marvelous are thy works and that my soul know it right well. Let's go to the next verse. Verse number 15. My substance was not hid from thee, when I was made in secret and curiously wrought in the lowest part of the earth. Gihimo ta sa ginoo sa sud sa tiyan siya It is a secret to everyone else. Ingun ana tapagbuhat sa My substance, getting part. part sa body was not hid from thee. When I was made in secret, hindi eh, man, hindi man transparent ang tiyan sa inahan. Verse 16, Thine eyes did see my substance, yet being unperfect, human ba, napastiyan. And in thy book, All my members were written, which is a uh, which in continuance were fashioned when as yet there was none of them. Wak pa man, wak pa ba? Pero ginahinay na si Ginoo o gulma ang usa ka tao. Sud sa tiyan. Niya, wak kinabuhi na? Wak kinabuhi o na? O niya, kung kuhao na siya sa dili saktong panahon, giguba ni mo ang creation sa si Ginoo. Mona iyan ang pamaagi mga kigsunan to multiply. Mona mando niya kang Adam and Eve, go and multiply and replenish the earth. Pinaagi ani to create another life inside the womb of a woman. Unya pagkahuman imo lang kuhaon. It is the working of God, it is a marvelous work of the Lord kinsang tawhana, mga kaigsunan nga muhimong desisyon nga ang gihimo sa Ginoo sa taguangkan iyang tagtangon. No, is abortion right? No. It's wrong. Psalms 51:5. Psalms 51:5. Tan-awa ni mga kinabuhi, mga kaigsunan sud sa tiyan sa usa ka inahan. chapter 51, verse number 5. In Bible, Behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Kanus ama na kadawat, mga kaigsunan, o inheritan sa sala, ang usa ka bata, pagawas o samtang naapastiyan. Hindi man ka in sin did my mother conceive me. Hello. So we inherited that sin, pero tungod kay ignorant pa man ta, mauna nga ang child, kung mamatay siya, langit siya. Pero, anytime pwede na mo activate ng sala, anang bataa kay built-in man, dito pa si, gikan pa tiyan So kani, usa ka proof mga egzon, that there is already a life nga nag-form dito sa tiyan, sa inahan. Another verse nga magpamatuod, Jeremiah 1.5. Jeremiah chapter 1, verse number 5. Atulan yung pagbasahon ang mga verses nga nagpamatuod, nga naanay life, samtang ang bata, wala panigawas. In verse number 5, the Bible says, Before I formed thee, in where? In the belly, I knew thee. And before thou camest forth out in the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations. Laliman ka na si Jeremiah, naapastiyan sa iyang inahan. gi na. Hindi mo, anoint din ang ginawag way kinabuhi. There is life already while naapa, conception. Conception during conception, there is already life. So it is a murder kung na ay abortion may tabo. Luke 1.44 Luke chapter 1 verse number 44 Dili mga igsoon, si John the Baptist wa anak Pero sa dihang gibisita ni Mary si Elizabeth dunay dunay gibuhat si John the Baptist sud sa tiyan No? niya nga ni bisita si Mary nga maoy mahimong inahan ni Jesus. Tanawa ko si Netabo. Ingon si Ingon si Elizabeth for lo, As soon as the voice of thy salutation sounded in my ears, the babe leaped in my womb for joy. <laughs> nakadungog sa tingog ang inahan. Si John the Baptist dito sa tiyan, nag, nag-leap sa kalipay. Hindi, imagine na toon niya, mga igsoon. Kung giunsa ka ito ni John the Baptist pag no? Sa kalipay, nag-unsa ka siya dito sa tiyan. <laughs> yeah, kung huwag kinabuhi, naan eh? Kamu mga abortionist, hunong na mo. No? You are killing a life of a child. Kani, alegre ni. Genesis. Genesis chapter 25. Kani, dili lang lip, mga kaigsunan. Wrestling! Naliman ka, ang, ang, ang pinakaunang wrestling na itabo sa kasaysayan sa kalibutan mga egsoon di No? Genesis chapter 25 and verse number 22 to 23. It was Bible. And the children struggled together within her. <laughs> <laughs> nag sila -tian. Oh, why kinabuhi. kinabuhi. And she said, if it be so, why am I thus? and she went to inquire of the Lord. In verse number 23, And the Lord said unto her, Two nations are in thy womb, and two manner of people shall be separated from thy bowels, and the one people shall be stronger than the other people. And the elder shall serve the younger. Dito nagsugod. O di ba, pagawas na ni Jacob og ni Isaw? Ibuwagit sila na himong two nations nga di makasinabot. Kay sud pa lang sa tiyan, naa na ang struggle, nag nagbugno na sila sud pa lang sa tiyan. Nalimang ka nga pag, pag na naggunit sa kiting. Kay mo ano nagbugno pa to Muna ba una mo gawas? Ako'y una mo gawas. Isug-isug yun ni si Isaw yun. Hindi ah, nakagawas yun, una. Pero na, ay life. So the first wrestling yan ay tabo, mga kaigsunan. Na sa Genesis. Asa ang arena? <laughs> so sa tiyan. Lakin like, sa may moingon, anak, mga igsoon nga, okay oh, ra na, oy. Kay kwan pa man na, kanang fetus. Ano kanang fetus di ay? Wala well, kinabuhi. Naliman ka ng argument, mga egzon nga, part na sa lawas sa magod magun. O niya, ikuha lang ba? Pareha na nag-iopirahan niya, inaigitang-tang. O niya, naraman ang kinabuhi. Huwag man gibilin kay part na to sa iyang lawas. Dili, oy. ta mo, mga kaigsunan, ani ikaduha kapuntos. Mag-doktor sa ako karon, No? Number two, mga egzon. According to medical science, that an embryo has its own life. Science yun siya. Ang kanang embryo sa, sa sud, sa tiyan, sa inahan, kanang dito maporma ang bata, mura siya compartment nga adunay kaugalingon siya nga kinabuhi dito sa sud. Nga pwede siya mamatay, bisag na siya sud sa tiyan. Kabantay mo, nga na mga kwan, may na mga bata nga kinahanglan o pirahan ang inahan kay ang bata sud sa tiyan, patay So, Susumé so pasabot ana there is it, it has its own life kaning embryo Oh according to science ha, atong basahon An embryo has a separate heartbeat brain waves and makes its own red and white blood cells na sikau galingon nga kinabuhi nga mo produce og another human being So doon na na siya eh, formation, mga kaigsunan. First week, second week, ay wala na ba? So, ato tanawon. So, makita na to, mga kaigsunan, na mauna'y sinugdanan. Weeks pa na na, week. O niya, hantun, muabot na kani, muabot na ni siya first month, kani, first month na na siya. So, mauna siya eh, stages of development inside the womb of the mother. So pagsugod pa lang, naan na siya ni Sud na sa tiyan, naan na na. na mo positive Kinaan ay kinabuhi nga ni Sud. Nagsugod, nagdevelop pa. Pag nga pregnant ka, naan na. Unya ka sa kasagaran, pila ka months or pila ka weeks kasagaran, or maabon, maabot ganig months, nga ilay ipatangtang. Di ba di na first day o first week? Di man kasegaran mga pilak kakuan o sa kadugay yun. Kaya makita ninyo ang formation ba? Ato klaruhon, klaruhon na to. O dara. First month, second month, third month, hantod sa ninth month. So pag first month, bata naman na. Di ba bata na? Kaya mo tuyok din na siya okay, nagbarugod una. na. Nagbarug ang ulo na sa ibabaw. Kaya ka ng padong na mo gawas. Pag abot na sa ninth month, mupurma na siya, ready to go. Sige na na, magtuyok-tuyok ang bata. Na-feel ninyo? Na-imagine ninyo inyong anak na nagtuyok sa sa inyong tiyan? O mo na o? Oh kaluoy sa bata. No, one, oy, one month, one month pa na, okay pa na. Dugo pa na, dugo. O na lang mas one month, oh. Naanay, oh. Naporma lang, na, hinay-hinay. Oh, hantod nga. Nag second month, samot. Third month, wata, formado na. Di pa biya, dako na na second month. Pero naanay, baby. Dabi na first month, di maklaro. Di ba? Lala yung mga changes gamay sa figure sa babae, pag mamabdos siya. Pero naa na yung life. Unya, kana mga kaigsunan, mo nagingon mga marvelously done by God. The wonder of wonders. No? na arasod sa lawas sa usa ka inahan pero kana nga compartment nga embryo ang tawag na siya iyang kogalingon nga kinabuhi nga gidala-dala sa inahan of course dito siya nagkuha og lifeline sa mama pinaagi sa pusod sa bata tuwa dito ang mga nutrient makuha sa bata pero na siya ikaw galingon. Sa ito pang mamabdo sa inahan, duha na iyang kasing-kasing. So siya lawas ba? Duha na ang utok. Kinagmo, naghimo siya another life form. O ka kabata. So muna, ang tinuod, there is life already nga na form so sa tiyan sa inahan. The Bible says so, and the science nag-prove mga kaisunan, no? Nag-prove nga do life. So, we are no for abortion. Wa gita nang abortion gud. So, that is very very wrong. Way kalainan mga kaisunan yung mapatay kag dako og sa bata nga napa sa It's the same. Kinabuhi gyapon ang imong ikotlo kinabuhi gyapon. Mo na ang kwan lang ang kalahian lang mga igsoon nga kung mamatyan ang usa ka inahan og bata nga nakuhaan siya. Kanang wala gi abort ba? Ni abort ra sig Wala gi abort kun dili ni abort ra gyud. Kanang na, na, nakuhaan. Dili kay siya masakitan sama sa gi anak na gyud niya. Mo na diperensya. Kaya nga naman, wak pa niya, di pa man niya ma-imagine ang naong Kay para niya, di man makita nga ingon ana blood man blood. Tibugol ba? Pero wa ni mo na nasusi, ing anak na yung kung one month. Kung pag-abot na sa ikaduha ka buwan, oh, ana. Pero na pag ito, purma pag yun, katong mga kuan pa lang, katong weeks pa lang, lain masyad iyang purma, kung na maglingin-lingin naman siya, So mo mga mugawas mag kung naapa sa weeks, mugawas siya blood gud ang imo makita. So dugon jud kag tamans ginhawa. Nya dunay magtibugol nga dugo. Mauna to ang baby. So dunay na nga, life form. Kani man siya matibuo kung why life. Luoy no. Luoy. So mo na, na dili kayo sakita ng inahan tungod kay nakuhaan man siya. Ang yan na nakita, dugo. pa na forma. pa imagination ba nga? ni Naus kung anak. Mora na kalaian pero kana ipatuyo gyud ni kuha nya healthy kay ang bata. Ipainom ni mob sag unsa na lang diha. Dapat oy magkuan ka kanang ah ug sa Tagalog mag, maghunos dili ka. Do not do it. If you're a mother, unya wala ka kauyon nga namabdos ka, pali untimely. Mio sila nga kuan kana kanang unwanted child paghilom. Ni agree mo nga nay unwanted child? Gituyo ano oi, eh. unwanted good town. So gi allow sa Ginoo, you know, it is God that gives life. It is God that allows a woman to become pregnant. Na naman na sa Bible daan, no? Siya nag-allow na siya gipugngan, ikaw man iya ding giablihan. It is the Lord. Iya ang control Uh, for some reasons, ngano? What the kaya Unsay reasons ginoo? You know, but he always have good reasons. Mauna, adita maglilamog yun. Pasiyam ates ginoo? Unsay tungyan yan nato? Magagising na ng uban, usaray anak, uban duha, uban tulo, uban sa kadusina. Niya ma mebung pagyuta kaya kung kinsay maunay, no untong naglisan, mano idaghan kaayo. Imano? Nya na inagay kuan nga wa pag gid eh. Na ba? So, it is the Lord's working. Nga dili ta angay mag-complain. Iya man itanan. So na reason mga kaigsoonan, just find the reason why. But kung tugutan ka sa Ginoo nga makaangkon og baby sa imong tiyan, ikaw babae ka. Take care of that because it is life. Kinabuhi na nga imong gidala. Amen. So mga kauyon anak nga namabdos ka, pray to God. Na, you contact, contact ka ang among channel. Diba? You, you seek for advice. Nagdala na kinabuhi sa imong tiyan. So praise the Lord kita nga mga Christians, a Bible believer. Kita automatic no gitane. ni. Wala na daghan una-una pa. Bisa kun sa pa atubangan na imo si At tubanga, ayog tabune o krimen ang imuhang sala. Imbis na kasara kaunta, nag-naimo lang na kriminal hinoon. Amen? Don't, God, don't kill just to hide your sin. Okay? Uh, let's review mga kaisunan. Hindi ka na to ma-explain medical side kay. Si piat niya ta is abortion right or wrong wrong so according to the scripture is that life begins at conception life begins at 40 <laughs> no way idea nga life begins at 40 Naghanang ipamati pag 40 na? nagpasiugda nagpasiugdaan ng life begins at 40. Lagi na sila explanation. Pero the way I understand it, because when you reach 40, you need to be decisive. At the age of 40, your life changes. Kinahanglan, tutukan na nimo kung unsay-angay ni buhaton for the rest of your life. nahunong na ang pagidaron nga trial and error. Kutob ra sa 39 years old. Pag abot na ni mong 40, you need to make a decision. Mauna good ni akong buhaton sa akong kinabuhi. Hantod katapusan. Pero daghan kayo, 40 years na, wapakaibaw sa buhaton nila. Nanrabaho, gyapon. Mo, nalagyan na imong buhaton for the rest of your life something is wrong. mano kamu pa na iabot ng 40. Get all the experiences you need to get so that when you became 40, you establish your own. Amen? 10 years, ang imong pagugmad sa imong business, pag-abot ni mong 50, mga that's the time you train others. Para iabot ni mong 60 onward, relax na 20 years eskwela, 20 years ang trial and error. Learning mana from childhood, hantod 20 years old. purus yun na education. Pag-abot ni 21, that's the time to make experiences. Hantod na 40, hantod 39. Allah pang experience diha para apply trabaho kung gusto ka experience ayaw sa dagkong kumpanya adto sa mga gagmay para ma-learn nimo ang system inig ma-learn na nimo ang system when you reach 40 establish your own establish your own learn it learn it hello para ka 40 nimo your life begins at 40 Muna itinuon nga nagbigin. Your personal journey para sa imuhang kaugalingon nga kinabuhi. Nga ibilin nimo sa imuhang anak. Muna kasagaran sa mga Pinoy, walay mabilin sa ilang anak. Ganun man, because even in the life of 40, wag sila nag-start. Wag nag-start. Basta muna siya, kung gusto mo, mahimo successful sa kinabuhin ninyo. Let your life Begin at 40. Mano, makadungog mo, life begins at 40. May numduman mo ba? Uy, wak mo ko nakasugod pa. What are you waiting for? Naku, ako pala yung namin bro, aning simbahan Unya, gingon anak, pag mold bitaw. Ma-prepare yun yung kinabuhi yun. Kasi ako, uwahin naman kayo. 30 ko nagpastor. Unya, nag-start ko og kanang negosyo na mas mga 40s. Unya di pa gyud ingon na kuan kay lahi man ang kinabuhi sa Pastor God mo guide man. Pero pasalamat mo mga igsoon nga naa gi aware mo ba. No, gi aware mo. So particularly ang mga lalaki kay kita mo mobilin mo og inheritance God. Tanaw sa Bible nagbilin mag inheritance sa mga babay. unsa inheritance gibilin ni Sarah sa iyang anak wala si Abraham nagbilin og inheritance sa iyang anak si Isaac si Isaac nagbilin og inheritance kan Jacob si Jacob nagbilin og inheritance ngadto sa iyang iyang sumusunod di ba so on and so forth unya kita karon kaliwatan man ta nila kinsa may mobilin og inheritance ang babay na dapat laki mengisung ta mga laki. Di ba? Kita mo'y dapat mangisog oy panginabuhi So, according to the scripture, balik <laughs> na balik. According to the scripture is that life begins at conception. So, dili pwede i-abort. Sama sa kinabuhi na ito, mga men, ayaw i-abort ang imuhang future. Number two, Let's go to science. According to medical science, that an embryo has its own life. Nasi yung kogalingong kinabuhi, diin intua dito sa sud, ang baby nga ma-develop. Hanto di anak siya. Muna iyan puli anan dito sa tian, Dili kay maglakaw lang, magkwana siya diha sa tibuok tiyan. Dili narin siya portion. Nga dito siya gi umol. Mona gitawag ng embryo. Amen. Og diha lang kukutob sa embryo. Ay nako pa isgota pa og lain pa diha nga mga terminology. okay. Mag-call the doctor na tani. So the answer sa atong pagutana is abortion right or wrong? What is your answer? Wrong. Wrong ang abortion. Topic for the next lesson. Question often ask number six, and that is. Is homosexuality a trait of birth or a sinful perversion? Ayay, -ay. murag <laughs> murag kontroversyal na, na nga pangutana. Is homosexuality a trait of birth or a sinful perversion? Kay ang kalibutan karon di accept naman na. Mao na nga mga bayotron di na mabadlong no, naman. It is already accepted. Another gender? No. The Bible has only two genders. Monat gutan. Karong sabado. Amen. Atong isgutan karong sabado. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this evening. Thank you for giving us, Lord, opportunity to learn. Thank you for your people. Constantly like to siyempre pulong, Lord. I pray nga. Dilinemu tugutan, Lord, nga Malihis ang among Dili na mo mo-focus ang among kagalingon diha sa imong mga pulong. Nga mo imo tudlo ug mugiya namo Lord sa among kinabuhi. Tuguti ang nga katong mga nagproblema sa ilang gibasak. Tuguti Lord nga makaangkon sila og peace of mind. Nga ang naa sa ilang tiyan o sa kabata nga kinahanglan mahimugso kay kini binuhat sa Dios binuhat ni mo, Lord. oga uh, ayaw tuguti uh, ang mga nabiktima nga nahimong uh, na pregnant without without a husband nga gusto nila ipatangtang ang bata Lord tuguting uh, nga sila salamat kay Lord sa imong pagtudlo karon og tuguti nga uh, mahimo panalangin atong mga nagproblema sa imong ani nga makatambag ni nila o oh Diyos nga ang imong binuhat dili mapam, mapanamastamasan mapa, ni Bisan Kinsa nga kutloon ang kinabuhi. And the uh, invitation tonight, Lord, I pray that you bless. I pray, dear God, that you allow us to come to the altar tonight with a pure heart, thanking you na nahimo mi imong anak Mold, may you please bless the invitation tonight for your glory. In Jesus' name, amen.